Ngano man jud nga mahigugma man gid ta. Unya nagkahuman masakit na gani, sas makilak-hilak na. Ang uban ni inom nag-beer, inom og tuba, inom nagmuriatik. Asa man gugma inidoro? Ano nga sus ay pagpatutuan ng magugma. Ang yapas ana, ang inyong B, ang inyong O, ayaw lami nga lawas. Kundi ang inyong kwarta. Una ay mo pagpatutuan na. Sutaa daan kung tinuod ba jud nga gugma ang iyaha. Kaya ang gugma, mangita ng panahon, mangita na og adlaw, mangita na siya og pamaagi aron ang iyang hinigugma malipay sa iyong buhat. Di kay nahigugma lang ko, kay mangayo ko nimo, mahigugma lang ko kay naay gustong pangayoon, mahigugma lang ko kay ang imong lawas ang punon, di na gugma. Sabot. Kaya ang kirog na gugma, dili na mangitag baylo. Ha? Di na mangitag baylo. Dapat maghatag sig kalipay sa hinigugma nga walay pangayo o baylo. May gugma. Di ba kasabot? Sige, tingog ron. Unya. O mabuwaga na gani. Just, gugma na. Okay. Mayra, tagam. Kay, di unaminaw sa tambag. Ang gusto ninyo, no? Lipay, lipay, lipay. Unya, masakitan na. Mahay, mahay, mahay. Nga naman, yayay, yayay, yayay. Ay, Pilipino. Di masabtan. Di masabtan ang kinabuhi o kinaiya. Ako pa ninyo, ang tinuod na gugma na aras kinikanan, kaya mo ni muunong nato hangtod sa katapusan, ug ang Dios kami muluwas nato sa atong mga kasalanan. Pantay na ako.